Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa atong talhoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa lokal na simbahan sa Osamis, kini na usab ang inyong amigo ug higala, Father Mark Julius Casaba sa Monte, bagahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw karon nga Martes, sa ikakahawag usa nga semana sulod sa ordinaryong panahon. Agosto 27, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw atong kutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulog bahin bisan gani sa mga lamas sama sa hirbaboyna, sa anis ug sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulun-an sa balaod, ingon pananglit sa hustisya ug kaluoy ug sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulun-an. Mga giya nga buta, salaon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamilyo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, gilinisan ninyo ang gawas sa bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod nga puno sa inyong mga sinakmit pinaagi sa panlupig ug kahakog. Mga Pariseo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong adlaw usab sa atong mga live stream viewers, sa atong mga higala karon, ako ang pangtibaya sa ato ang mga birthday celebrators, sa ato ang mga pasyente karon nga naa sa balay Tambalanan, labi na diya sa Mars Hospital, sa ato ang hospital director, Dr. Santiago, o sa iyahang HR director na si Ate Melky. Mayong adlaw kaniyong tanan diya. O sa tanang atong mga medical and atong mga nurses nga walay budlay o they are willing to offer their time, their effort sa paghatag og quality nga serbisyo sa atong mga masakiton. Maayong adlaw kaninyo. Inaot pa yunta na bisan pa man na gikapoy na mo, bisan pa mag-usahay, naapon mo yung mga personal na gipangbati, pero tungod lagi kay naamo ana nga na profession, atong iampo sa Ginoo nga tagaan pa mo og mas extra energy na makapangalagad sa atong mga igsuong masakiton, labi na sa ato ang mga pasyente diha sa Mars Hospital. O ako ang pagtingbaya sa ato ang mga igsuon nga nag-celebrate sa ilang mga anniversary karon. Sa ilang wedding anniversary, sa ilang priestly ordination anniversary, o sa tanang mga nagsaulog sa ilang mga ginagmay o ginagko na mga accomplishment. O ako ang kasubo pod na ipaabot o kasing-kasing ipaabot ng ako ang kasub-anan sa lokal na simbahan sa Diocese sa Pagadian sa pagbiya sa usa sa mga higala og atong amigo nga pari na si Father Ben Alahenio. Nainaot pa unta na ang iyang kalag matagaan na og ang hingpit na kapahulayan og rest assured, Father Ben, ang akong pag-ampo o ang akong mga intensyon sa akong personal na pag-ampo o sa akong mga misa na para sa imong kalag. O sa tanan na itong mga kaigsuunan karon nga sa tibuok kalibutan o sa tibuok Pilipinas kay nang lagtaw, mayong adlaw kanatong tanan.
labi na sa to ang mga higala diha sa Cainta Rizal, Kahandig and Sabado family, diha sa San Mateo, Lea Del Mundo and family, diha sa Marikina, Sara Flores and family, o diha sa San Mateo sa sina Teta Barira and family. Ug sa tanan natong mga higala, kaila, og mga amigo og amiga, maayong adlaw kanatong tanan. Karon usab gisaulog sa ato ang simbahan ang kapistahan ni Santa Monica. Unsa atong ikasulti sa kinabuhi ni Santa Monica? Siya usa ka babaye nga nakabana og tawong tampalasan, nakaugangan pagyud siya og ngil-ad og batasan, ug nakaanak pagyud siya og lalaking babaero. Nga kung atong lantawon sa mata sa kalibutan, ang maong babaye makaluluoy, walay swerte. Apan sa kaso bitaw ni Santa Monica mga igsoon, ang maong kahimtang nahimong oportunidad kaniya, nahimong grasya tungod kay kiniman ang nakapasantos kaniya. So, wala niya tuguti nga ang kangilad sa pagkatawo sa iyang bana o sa iyang ugangan o sa dili pagkamaayong batasan sa iyang anak. Wala kanya tuguti nga makatakod kaniya. Hinuon, nagpabilin siyang pasensyosa, mahigugmaon, o maampuon. Nga ang iyang kaayo o gugma sa kaulayhan nagmadaugon tungod pinaagi ang iyang mga luha o pag-ampo ang iyang anak nga si Agustin. Nakita ang kahayag nga mo'y hinundan siya ning sulod diha sa seminaryo, nahimong pare, nahimong obispo, ug labaw sa tanan, nahimong santo sa atoang simbahang Katoliko. So, unsa man atong pwedeng makatunan sa kinabuhi ni Santa Monica mga igsoon? Una, makat-on kita nga patasan or i-stretch pagid nato ang atoang pasensya. Sa panahon nato karon, lisod na kayo ang paghatag og extreme tolerance. Kay human as we are, naanad kita basta gani muhatag ta og pahimangno, muhatag ta og kanang mga reminders ato ang mga minahal sa kinabuhi. Expected yun na dapat maminaw yun na. Akong di yun ako malimtan sa una, ipahad na yun mi sa duha. Maabot kinig tulo gani, piti juga. So inana, mura bitog dili pwede nga mulapas kag tulo nga dili ka pwede nga magpabilin naggahi gyapon imong ulo og nagpabilin nga magtuman kasi imong gusto. Paabot kinag tulo gani, piti gyud na. How much more sa sitwasyon ni Santa Monica? 17 years niya giampo ang iyang bana, iyang ugangan ug iyang anak for their conversion. Samtang akong kasinatian isip anak, tama na sa tulo. Layua kayo sa 17 years, then katulo lang masayop. Para bitaw, gitudluan kita ni Santa Monica nga mas i-stretch pagid nato ang ato ang pagpasensya ngadto sa uban. Dili ba nila limang igsuon ay? Sa panahon na to karon, maobertikan lang diya sa dalan, wala, muinit na din ang ulo. Bukuha na din armas, babagan na yun tong ni overtikan niya, then singhagan na dayon. Asa man ang pagpasensya ni ana? No? Mura bitaw nagkahilis o nagkawala ang pagsabot o pagpasensya sa mga tao karon. Mura bitaw kung muhatag ka sa imong pasensya, murag ang lantaw sa uban diha nimo, you are a loser. Wan man ka, nagpadaog-daog ra man ka.
Mao mo gud na ang lantaw gud sa uban gud nga ang tao bitong pasensyoso, gitugutan ra niya nga daog-daogon ra siya. Pero lahi, tanawa ang kinaiya ni Santa Monica. Bisan pa man nga ngilad ang batasan sa iyahang bana, high temper, dali kung masuko, lain pug kayo batasan, then ubanan pa gyud sa imong ugangan, then sa imong anak pa gyud. Wag dili na to ma-imagine no unsa nga klase nga kinabuhi nga naa si Santa Monica that time nga naa sila nagpuyo sa usa ka balay, then inana ang iyahang mga kauban. Dali ra masuko, ngilad og batasan, then nay anak nga dili motuo. Ay sus, may gani nga wala wala ra nagsalig si Santa Monica sa iyahang tawhanon na kapasidad kundili nagpalaban siya kanunay sa Ginoo nga mo'y hinungdan nga nabinat pagyud niya ang iyahang pagpasensya. Ikaduha nga pwede nato makat-unan ni Santa Monica, makat-on kita na mag-ampo na dili ta kapuyon ug dili muundang bisan usahay murag wala natay paminawa sa Ginoo. Kaya bitawng moingon ta nga mupadayon lang ta sa pag-ampo bisan usahay murag walay nahitabo. Kaya bitawng nag-ampo ka bisan pa og walay kasiguraduhan nga gipaminaw ba kaniya. Mao bitaw nga naigiingon nga do something for God and God will do something for you. Sa tupadi ay nga kung naay kay gibuhat nga maayo para sa Ginoo, ang Ginoo usab dili pod pwede nga magpakabuta bungol na lang siya sa mga mayong buhat ug pag-ampo na imong gibuhat. Ang Ginoo usab diha sa hilom magabalos kanimo. So unsa man ang pwede natong makat-unan ni mga igsoon gyud ni Kristo? Sa ato ang pag-ampo dili nato dali-dalion ang tubag sa Ginoo. Dili nato siging-sigingon ang Ginoo nga Ginoo mao ni akong pag-ampo tubaga na intawon ko. Tanawa si Santa Monica, what if after 16 years misurrender siya, wala siya nagpadayon, wala no tay santo karon sa simbahan na si San Agustin na usa ka batid ug doktor sa simbahan. Kumiundang pa si Santa Monica sa iyang pag-ampo after 15 or 16 years, wala untay nahitabo nga milagro. Sa ato pa mga igsuon ko ni Kristo, ang Ginoo usahay maglantaw pod sa ato ang perseverance, sa atong persistence, sa ato ang pagkamanunayon, sa ato ang the purity of our intention, sa ato ang pag-ampo. Usahay bag-o niya ihatag ang ato ang mga tumong og tinguha, kita una ang musbon niya bago niya musbon ang ato ang giampo. Inana day mga igsuon. Mao na nga dili ta magdali-dali, dili nato ingon nga kana bitong right there and then ato dayong gi-expect ang tubag sa Ginoo. Usahay ang tubag sa Ginoo dili lang nato mapansin, dili lang nato nga diha ato ang makita dayon, pero diha sa hilom naa day mga ginagmay nga change or kabag-uhan na wala lang nakita sa ato ang mga mata. Ikatulong pwede nato makat-unan sa kinabuhi ni Santa Monica na makat-on kita nga dili magpa-impluwensya sa dili maayo, kung dili kita noon ang mo impluwensya kanila. Tinuod biya na tanang mga tao mao ang binuhatan, then ikaw ra ang kumbinsido nga mao ni ang tama, unsa may tendency ni ana. Sama pa sa gingon sa tong na ako sa theology, magpaka-drifter na lang ka. Musabay na lang ka sa tama. Musabay na lang ka unsay ginabuhat sa uban. Kakapoy be kayo nga ikaw ra ang nagbuhat ani ng tanan, lahi ang ilahang gusto. Mura bitaw matag mata nimo anang adlaw na akay gustong usbon pero dili nimo mausab. Kasula kay ana
Pero tanawa si Santa Monica, wala siya nawad-an sa paglaom o pag-asa nga maimpluwensyahan niya ang iyahang pamilya diha sa Kristohanong pagtuo, diha sa tumutuo ni Kristo. Kundili gitugutan niya na ang Ginoo na mismo mo'y mangitag pamaagi, because we believe sa usa ka panultihon, nothing impossible with God. Kung ang Diyos na gani mulihok, wa na gyud, di gyud kadili ang tao, tikiog gyud. Mayngon kita na ano man to, grabe tang makapangutan na kang ano nahitabo man to nga sa una inani man ko nahitaw kay tungod kung ang grasya na sa Ginoo ang mulamdag kanimo, ang Ginoo na gani mo hatag og kalamdagan ug giya kanimo, di na juga kadili. Ug mao ni nahitabo sa pamilya ni Santa Monica. Pinaagi sa iyahang tinud-anay nga pag-ampo. Nga mao'y nakapaimpluwensya kanila sa pagka-Kristiyano ug kabag-uhan sa ilahang kinabuhi. Mao po na nga sa katapusan makat-on kita sa tinud-anay gyud na gugma. Kay kung dili bitaw tinud-anay og kanang pure and genuine and authentic ang gugma ni Santa Monica sa iyahang minahal sa kinabuhi, pwede siya mobiya oy. Pwede niyang biyaan ka na iyahang asawa, ugangan ug anak. Pero tagid kay tinuod man gyud ang iyahang paghigugma sa iyahang pamilya nga di gyud siya makatugot nga maadto sila ngadto sa impierno, na gusto niya nga makauban sila sa langit ug na gusto niya nga bag-uhon pinaagi siyang pag-ampo, wala gyud imposible. Mao na mga igsuon, basta gani pure o genuine atong intention, may tabo gyud ang ato ang mga tumong ug tinguha. Kana kung tinuod. Pero kung gani nga dili tinuod o gani at connect nato karon sa ato ang ebanghelyo na murag na tigpakaron ingnon lang ka, mo surrender jud ka, mo wad-an ka gana ug mo hinundan nga dili na ka mo padayon sa imuhang mga pag-ampo. Ug sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, diin ang mga Pariseo og magtutudlo sa balaod, nagpakita sila og siguro mga pangutana kita nga maghatag og kalipay sa Dios ang paghatag kanila og gismos. Kaning butang 10% sa abot sa yuta o sa negosyo. Kay paghatag nila silang 10% diha sa altar, usa kini ka makahuluganon nga buhat tungod kay pinaagi niini ang atong mga giila nga tanang paningkamot magbunga lamang kung kini panalanginan sa kahitasan. Unsa may but pasabot niini mga igsoon gud ni Kristo na ang paghatag og gismos di ay paagi sa pagpasalamat nato sa Dios. Apan bisan ang gismos mawad-an man gani og bili kung dili ubanan og gugma para sa atong silingan. Diha sa ebanghelyo gitawag ni Jesus nga tigpakaron ingnon ang mga Pariseo og magtutudlo sa balaod kay halayo sa ilang makanunayong paghalad ang gismos na nagkulang sila sa mga buhat sa hustisya, sa pagtuo o mauunta ang labing bililhon sa mga mata sa Ginoo. Dahil panultihon that hypocrisy is blindness. Hypocrite is not able to see truly important things because they were already preoccupied. Ang usa ka hipokrito nga tao, particular kayo sa mga detalye. Particular kay sila kung unsa ang mga makita sa mata. Makaingon kita nga naulahin na noon ang importante, naulahin na noon ang essential, kay mas gitagaan o pagtagad o importansya ang accidental sa kinabuhi. Unsa may but pasabot nako inani mga igsuon gud ni Kristo. Ang taong tigpakaron ingnon concern kaayo kung unsa ang feedbacks and comments
uban kanila. Instead, unahon unta kung unsa ang pwedeng matabang or mahatag ngadto sa uban, mas giuna nila kung unsa ang ilang makuha. Mao bitaw isip pare, makapangutana ba pag-usahay sa kong kagulingon ay kana bitaw usahay mangutana ko nga unsa man akong pwedeng makuha diha, unsa may maako ana. Instead nga mangutana unta ko nga unsa man akong ikatabang diha. But pasabot nahimo kong tigpakaron ingnon kay ang top priority nako sa kung una-una og kasing-kasing unsa man akong pwedeng ma-benefit. So unsay mapadulong kanako, dili day tong pangutana bitaw na unsa man akong pwedeng matabang, unsa man akong pwedeng matampo, o unsa man ako ang pwedeng ma-share para sa uban. Nagpasabot mga igsuon nga mahimo tang tigpakaron ingnon kung ang focus nato nganhi kanato. Ang tinuod nga tawo nga nagpakabana para sa iyang isig katawo, dili nag-focus kung unsa ang benefits maadto kaniya, unsa ang mga perks and privileges, kundili nagpunting kung unsa ang iyang ikahalad, unsa iyang ika-offer ngadto sa uban, kundili pagawas dapat. Mao na ang timan-an nato. Dapat careful pud taan ang mga butanga mga igsuon. Mao nga usahay kung naa gini nga na sitwasyon, ako mismo mo imubuyag sa kong kaugalingon. Ayaw pag nga na MJ oy. Sige lang ka og huna-huna unsa imong pwedeng makuha diha. Huna-huna apod kung unsa imong pwedeng matabang ngadto sa uwan. Mo ni nindot maigsuon. Yes. Tawhanon na panguna-una, tawhanon nga pagbati, pero dapat dili ta magpasunda, dili ato pasagdaan nga kaunon ta ani nga mentality. Kay kung inana man lang gani permente ang ato ang panguna-una, unsa ato ang makuha o mabenepisyo niini, dili ta authentic. Tigpakaron ingnon gyud ta anang mga bahina. Lain pa mga igsoon, ang taong tigpakaron ingnon dali ra ma-discourage kung dili gani ma-recognize, dili gani ma-acknowledge, or dili magani matagag pagtagad ang iyang mga accomplishment, dili mapansin. Kay gusto man gud ani mga tawhana, appreciation ra gid ba? Kanunay ra gud permente nga madunggan kung unsa ang nindot about sa ilahang mga nabuhat. Pero kung imo gani siya i-correct, imo gani i-reprimand, imo gani tagaan og kanang mga advices o recommendation, na siguro dili maminaw, magluod, pagka-posible masuko pa nimo. Dili bukas ba? Dili open for growth, dili siya open sa kabag-uhan, kay lantaw niya sa iyang kaugalingon, kabalo na gud siya, lantaw niya sa iyang kaugalingon, the best na gud siya, lantaw niya sa iyang kaugalingon, siya ra gyud ang gitingala sa kadaghanan, mao nga lisod na niya ang pag-correct o pagpalambo pa for better. So mo ni atong lantawonon aning kinabuhi ang mga igsoon ko ni Kristo. Na hinaot pa unta nga sa mga panahon na kita na nabitik diha sa kinaiyang tigpakaron ingnon, we learn to transcend. We learn to go beyond from that kind of attitude. Kaya kung nakita nato nga ato ang kaugalingon na himo ng tigpakaron ingnon, ayaw tuguti nga tama na lang jud diha. Buyaga imong kaugalingon, tudlo imong kaugalingon nga dili ni ako. Na biktima lang ko ani. Ug kabalo ka nga muhaw-as sa maong sitwasyon ug bag-ohon nimo ang imong kinabuhi ug sama sa mga bana sa ugangan ug anak ni Santa Monica na agi kabag-uhan nga mahitabo kung kita matinud-anon nga muangkon sa ato ang mga kakulangon. So mga igsoon, dinhi lang ko kutob, ayaw kalimot
Ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan og paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga naningkamot pagpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom, daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya, og timpo sa timbunga, uhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot paunta na kining tanan ato ang nadungog og gipamalandungan, makatabang nato sa pagkinabuhi nga balaan, na mauy magdala ka nato sa ato ang gitinguha og padulngan, ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon, ugma na usab sa pangama sa atong mahal nga inahan na si Santa Maria, atong gitawag nga misamisnon og Birhen sa Kuta, ang Dios mga panalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nanigsuon, daghang salamat sa pagpamiraw ug maayong adlaw kanatong tanan. God bless.